Good morning guys. Mga wat dumig saging guys. Ato sa aming ubos kay basig na namunga na to yung tinanom saging ba. Tandaon daw niya. Oh, andam na siya tikos oh. Ingat na di kami mga wat. Ato sa niyang farm na sagingan kung nanaba daw bunga. Oh guys. Dati lang doon mo pa ng video. Yan ang mata me. Ha? Kuha mo na isa. Waka. Wakwak kami, nabuntagan. Hi guys, this guy. This guy. Hindi ka lang sila basak guys. Ha? Sure din na to sulo. Nakuha na slapo. Kaya ko na tubig ang gudya na to. Ah, napisikan kaglapo. Nasunod ang mata. Hindi mo rin tumikipat sa limpyo yung... Ay, tubig na ano. Wang, magkipat. Kapikit-pikit kay na puglot. Punukod. Eh, nami, guys. Kasi, nangapi kay nagpaan, tapos si gutom. Yung sama ng pagka... Darang sa agi. Nang! Diri, manguha daw may kuan, suso. Matingog ba yan, no? Mas mamid na. Ngawat, bisita darang din. Ngawat. Pero nagsira. Sira, bitaw na ha? Kasi, basta na puso dahil, no? Dito, dapit lati imi, oh. Naipuso dito pat kabuok. Guys, mo na ang eskulahan guys. Dari ko na eskula sa una guys. Oh. Labon kong karagkalawa na mamuwa. Kana? Una hadlok. Una sa pagita. Oh, humot na sa pagita ay. Abay sa pag... Tura oh, namuwak. Oh, daga. Na. Musa day na. Muna siya guys. Oh, muna among lugar guys. Oh, naibukid. Oh. Muna siya guys. Diri mi sa una guys, magdagandagan guys, oh. Among sa una, oh. Pangit man to sa karon, nindot na. Oh, I love kabungaan. Mo ni siya guys. Oh. Ya, diri man tong kuan sa una, gibalhin man dito, oh. Unya kay kuan man. Sa una diri na among kuan diri sa una garden. Karon kay gihimo naman siya preschool, mo ni siya, oh. Muning preschool. Naos sa daghan kay kausaban oy. Mo ni siya o mo ning grade 3 sa una. Na kani kay nagtaod man isa sa una nga pandemic before ka mosulod manghugas ka diri mo ni siya. Guys, imong sapatos guys, imong gilabay guys. O diri. Isuot guys. Diri sa una kuan diri kalibunan ni diri sa una. Natoy kalatsotsi diri nawa namo kalatsotsi no. Napudtoy ko andani katong makopa. Nawa na tos na mangga dira sa una. Makopa. Mangga. Makopa. Wa magay ko andani saging. Sa kasagian bitaw diri sa una. Ay tanon gan ubi. Asa? Asa ta mga yo? Diri guys, gasot-suot mi diri guys, oh. Sutsuot mi diri. Sa una diri kani mga kahoy gagmay pa ni. Ni oh, mga gagmay pa ni nga kahoy. Karon sus. Ngan wak-wak man nang. Mo siya wak. Yes, oh. Munya kay kalibunan makay ni. Walay bitin ani. Asa man ta dapit mo? Asa ba dapit mong tinanom saging? Di ba na garden man sa una? Kung naging tuig? Hala tayo lang marita o. Pagkasi basig na ipamahaw. Ano lang, paim nung tag si Kwati. Kung si Kwati. Nag-cleaning din sila. Guys, oh, nilagbas mi diri. Mas ko mi diri, ma'am.
Siya nakainanami diri. Taas naman ang lobi, mag-garden na ka. Ha? Ah, mga kahoy. Hindi na ko daghan sa tigong. Amo man ang yuta di sa uno. Biwa na lang. Gan abot na rito. Ito na taman dira. Wala nag-angkol. Muna ipamutulong ka. Wa mo ko di papa mo Okay. kapoy na tapo ng gasto. Ay sa Wala na sila baboy diri no. Na. Uy, hapit na no. Birthday. December ba to? December 21. Dagan sila baboy diri no. Hmm? Dangan sa kuno ng ang kasabing. Tara oh. To ha. Pwede maguna lusakon man nang. Diri mi guys. Kay na magusay kuan. Na magusay tinanom. Uban ba ka? Ha? Kay kaysa magsagingan diri. Ni kapayas oh. Kapayas. Ay lahat din diri. Wa dantay gagulyat mga dito. Ayahay makakay nakabutas man ka. Di olimpio man ka dali. Sugok-sugok ni diri guys oh. Sa una diri man tong agianan sa una. Olimpio lagi ni guys. Ha? Diri to agianan sa una, diri. Kay wala na may agianan. Wala naman tangguli dere pang suba. Kasi may nag-ano, bago pa. Damo ta sila kay mga dito saging. Asa tagi? Sunod agud na agud. Sunod ako nimo. Tara. Oy diya pa diya. Tabi pang suba. Oo. Uy, nagdili sa bugtok man na. Man, hinugan naman ganyo. Ha. Yawa, wa gud sila kakuha kana. Ay, gatuba di sila bag-o pa na. Mao nag-amang giiko ni Pilisa kanom natuba og. Asa ilang balay? Sila gulyat ba ay gidang saging. Kinsa man Juliet? Natata ba? Oh! Radyo mi dari saging. Radyo mi saging. Mura kag sinaumi ha. Tara na kay lamu. Kay kulikuli ra ba pud ni Arthur barukan ang kauban. Kag lamu asam ta sila lagbas. Udah ka na baboy di diri no. Okay, wala ni abot diri ang baboyan nga sakit sa baboy. Gamay nang bulig yut, pwede na nayot. Tinang pangadyoon yut. Mukha na og kato. Tara, mahatag na. Asa ilang balay? Kaya dito kuan. Wait lang. Magmotor ta? Ang wata kuan yut. Puso yut. Sige. Puso ng dibdib. Eh, kisa ning balay? Ha? Gol! Gol! Guys, oh, nakapangayo na siya saging, guys. Saging og sako, oh. Pangayo na siya. Tara kay kaulanon ba ya? Oh, kaulanon. Tag-om. Asa yung manok, guys. Oh, kakarnap na siyang manok. Napay saging. Ah, kumpleto bay. Dayong taman nang uy bugat man.
Mulo, hilos ni ibutas imong ulo. Di na ko magluk-luk. Ay, mag-atay. Uy, Okay. Wa na. Okay, tabang. Nanapod ka na ng madam. Ngay, libang-libang. Guys, Ayaw, oh. igoy ka, mabunog. Kanang piye mong pikas kamot, dire po na dire sako. Uy, si hilos rin ni ah. Maguyuron mo lang ni. Ayaw ka na bunog. Gol, salamat, Gol. Okay, guys. Meron maligo ka. Yes, oh. Ah, paita. Napakoy pa yung gunitan. Kami ng payong. Wow. Oh, sige, live to eh. Guys, oh, among kuha, guys, oh. Mimi! Baktin! Oh! Guys, oh. Ilan ka buo? Mga bulak diri, guys, oh. Baligya ni siya nga bulak, guys. Doon po ni mo. Guys, oh. Oh, patra ni. Saba kayo, oh. Ha? Oh. Nga na, di kayo muhot doon. Masilip lang ka na horon. Di mo mag-away, sakura man na. Ang mga washing ipasudlan os mga bulak. Ano siya mga bulak, guys. Oh, pangbugutan ni siya kay ingani man ni siya. Ingani. Pag mamulak ni siya, ingani na siya. Bonsai. Mahalo ni siya, guys. Oh, mga washing ipagsudlan. Washing. Oh. Ni siya, oh, mo na yung kuan gray, murag grafting ni siya, guys. Oh, nara, guys. Kasi klase na siya color. Ato mga litotro. Kasi klase na siya color. Lagi. Siya, oh, abot siya dito, oh. Nalipay manggaliko. Oh. Nasa diri siya, guys, oh. Nasa siya diri, ah. Kung kinsa na itong ganahan mamalit og bulak, nara siya diri. Siya, oh. Muna siya, guys. Nandito siya dapit siya, guys, kay mga washing ipang sudlan diri, mga kaang na. Guys, oh. Nakoy pisa. Duho ta buo. Dayong ipo ko manang bi. Nakagalisod galiko. Say lukdo say nga. Mo ana, very good. Ah, naram di ay na. Guys, oh. Ano siya, guys? Bis manuba, gitagaan na lang ni. Di wa pa minahago, ba? Ta naman sa. Wa pa minamancha. Wa pa minapisik-pisikan og kuan, tagok. Pila ni kabuk man hinog naman di ay ni. Okay, butin. Sabutang sa. Ah, kuya eh. Guys, oh. Ito, guys. Tama. Ihatag itaw tutanan. Hindi ka mo dawat. Ipili ran mo pila ka buok. Hi, ma'am. Morning, ma'am. Agi rami. Huwag makakadun sa isang gingon ba yun sa to? Ngaon daw. Gagi pusa. Bantang lista. Asa? Ha? Asa tamamista? Sa may gisungsung diha. Buwa? Nakakadun. Kita na isang sambag-sambag. Asa sambag-sambagan? Ay, kauli na dyan mi, guys. Okay. Baktin, guys. Sasa na. Uy. Simba talaga kagaw. Gaw. Mamista dahil mo magaw. Dara, di kumuha na. Naman. Baktin. Ha? Baktin. Laging. Guys, oh, nagumay guys. Wala init. Sumad.
Ah, madi. Backdoor na sila guys. Nare na miya. Asa kagikan ma'am? Kasiksi ba nimo ma'am? Mura ba kag manjurit? Murag manjurit ba? Video Apili. Apili sa pag-video. Bye bye guys. Layo naman siya manang. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye.